action, no? So guys, yun yan ang hapon na mong sayaw sa Sinulog guys. And tahian ni Ma'am si Mercy ako ang kuan sa Nina para mubukhad siya kay wala may pang abang kay mahal kayo ang abang karon og sa Nina. So yung tangan na niya alambre para murag mahimong gaon. Ano kayang kalalabasan nito mama? Kasi nag-DIY ako. Guys, bado sa may og basketballan guys kay mag-practice mi. Last jud na mong practice karon so mag-vlog ko mag-practice kay aron makita sa dinyo kung saan na magpag-practice. Kay tulo mi kabok ride na magda sa senior. Later. So guys, karon kay mga adto na mi sa basketballan kay mag-practice na mi last na mong practice karon with Yan at si Ingel And Mo and Ivy. So kung saan ako ang crown guys. Pandikoko side. So Mo is here and Ivy Aguas is here. So guys, tabangin mi ninyong ampo nga di dyan mag-uwan karon because para maka-position ni. So this is my crown guys. Mao ni akong sulobon nga crown because kami ang magda sa Senior Santo Niño, kami tulo. Ara and Niño. Guys, na mga marites dire. Bogid guys. Mga marites. So tara ang sponsors. Thank you. Buisda. So tara ang sponsors nga mga makaon guys. Hello mga ka-vloggers! Oy, tanaw mo oy kay vlog ni. Nara si Shaira guys. So guys, karon is mangulit sa may kay mainom sa may tubig kay wala pa si Kuya Akan. So guys, nangadji pa sila so wala pa si Kuya Akan nilakaw pa kuno so mangulit sa may kadet kay inom sa may tubig. Fear and kiss later. Oh, kabugno. Ano wala mo. Ilaos lang ka dito, Tan! Ilang...
Ang sa kalibo. Daw titeng. Ang sa kalibo. Yan. Na, nalingkod. Cute. Oh, ready, ready. Ready ha. Ang inyong kamot ari diri sa loyo. Diri ana-ana ba? Mitch! Kusga na siya na. 1, 2, 3, go! Ayaw kamot na! Wala mo kamot! Ang kamot ana sa loyo. Sige yun! Sige yun! Oh! Katawagin ni Ron. Oh! Oh, sige, si Titi sa inyong tuhod para makaon ninyo na isa'y makaon na gurot. Doon ako, si Titi sa tuhod. Ah, but abang man takaoy. Eh, si Titi sa inyong tuhod dong. Oh, kunyara, tumlasa kayo na nakakuan. Okay, okay, naman ay first, second, third. Ano mo itong nakabuhay mo ito? Sige, sige. Punla, punla, punla. Oh. Gain mo naman. Eh, sa'yo. Di ba yung ko, Viva, Pinsinyo. Eh, sige. Oh, tagaan na to, 50,000. 50,000 ha. Ipilit pa na sagtang. Patalan. Ayaw dong, ayaw, atanong. Ako na yun, ayaw. Wain mo, magiging ay dali, good. Ayaw lang, ayaw lang. Ayaw, ayaw, gamay na lang kayo ha. Tulong na lang mo kabo. Ang mabili ng bataga. Bisag di masyat, mao'y magadaog. Ayaw lang lihok. Wala na, wala sige. Sige yun. Sige. Ano, himiya yung naon. Sige. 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 Duha na lang mo. Kamulan duha. Pinaya lang. Oh. Ginagawa? Ay, kamay. Wala. Daong. Daong re. Kaya nakabilin man. Hindi mo kayo pwede. Ana, social distancing ba? Ana, abaga. Ana, atras dong, atras. Atras, atras. Ana, ikaw pun ana.
bounce sa tenis. Dugay na ko Oy, na. Duwa ka na. Og atong video. Viva Pitsinyon! Mo dagan panog kita mama. Oh, gisugat. Mo dagan panog kita mama. Ayaw na mo panakaw mga patay ng kumtes. Ayaw na mo panakaw. Dagan ang le. Mga grupo gyapon og napo pinuno. Mo dagan kita mama. Mo dagan kita mama. Oy, nilingkod. Nilingkod na! Dinamdool. Sen, nalate lagi kami. Lingaw kasi Chin, o si Dim. Anak na ko ilo. Tubig. Nela Tutski. Nala Tutski. Insay makatabang og aswat kakinalay ko upat ka bata nga mo aswat eh. Ate ang tanin niyo. Sunod, tagay ko ninyo og 25 centavos. 25 centavos. 25 nga kwarta. Wala. Sige, sunod. Dali ko ninyo og pustiso. Mama, kami.